Kalavera sa usa ka tawo napalgan sulod sa usa ka bag nga gibiyaan sa South Bus Terminal. Drug den tupad sa opisina sa NBI, nasakpan. 7 ka tawo lakip sa mga bata na angol, dihang naatrasan sa gipayo nga sakyanan. Tao nga nagtong itch, gipusil human mitugan sa iyang pangalan. May hapon Sugbo, Kabisayan, 7 ka mga tao ang naangol human sila naatrasi sa usa ka sakyanan sa barangay Mambaling ning syudad. Gingon nga ang mga naangol mga biktima sab sa nahitawong sunog nga niubo sa naasoing dapit sa nakalabayng semana. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. 7 ka tawo lakip sa 3 ka bata gidala sa ospital human maatrasi niining auto sa sitio Pungtod, Alaska sa barangay Mambaling. Gingong giatake ang driver niini nga si Alex Alionar nga nagtesting sa gipaayo niya nga sakyanan. Utake sa siguro to siya. Suma sa nakasaksi nga nawad-an og kontrol sa manubila si Alionar ug nidasmag niining balay nga gipanag-iyan ni Lola Tsofila Paslon. Si Lola Tsofila nga diha sa kilid sa iyang balay nakamatngon sa paglugapak sa ilang silong. Hinungdan nga nidagan siya ug nitago. Nya kalit ang auto niya na. Hello! Dagan ko matusod. Kay og dari pa ko mudagan maigo ko. Si Lola Tsofila nang hinaot nga ipaayo ang iyang balay sa nakadasmag nga si Alionar. Ang 7 nga naangol, gila nga sila si Sulpicio Amora Jr., Susimo Bagyo, Florencio Magtagad, ug 3 ka bata nga sila si John Lloyd Montañez, Alexa Alhas, ug anak ni Florencio nga si Rel Hineses, ug ang ikapito, usa ka badyaw nga wa makuhai og pangalan. Sakit ang katong pasyente nga badyaw. Pag-assess na ko niya, sir, sakit iyang likod. So meaning delikado basi ang iyang spinal cord. So wa na ko siya palihuka, wa na ko gipatandog, nasa mga nakadugo iyang tiil. So nakasulti pa siya, nangutan ako asa ni dapita. Dito ni siya nahitabo gid sa Puntod, Alaska. Mao ni karon atong nahimutangan. Pagdagan ako diri padong nasa koy usa nga na-assist na pod, nabali ang kamot laki. Sagad sa mga naatrasan sa sakyanan mga biktima sa sunog niadtong Martes. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gi-raid sa NBI ang usa ka drug den nga tupad lang sa ilang opisina. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa dama sa mga sakop sa National Bureau of Investigation nga dunay makaako sa pagbaligya o ginadling drogas tupad sa ilang buhatan diha sa sitio San Roque, Barangay Capital Site ning syudad. Pasado alas 10 kagabi diyang gipaygayon nila ang buy-bust operation luyo sa ilang koral batok sa usa ka computer technician nga nailang si Joel Canezas, 41 anyos. Lakip nga gidakop sa NBI ang laing 7 ka mga lalaki nga giingong mga suki ni Canezas. Giangkon sa suspect nga tigamitan siya og drogas apan mihimakak nga namaligya niini. Ano na score? Lopez. Sa ato ba ang nakuha imo ato ka konsumo? Dili to no ato ni baligya. Atol sa pagpangronda nakuha gikan sa suspect ang 5 ka pakete sa shabu ug 200 pesos nga buy-bust money. Ang regional director sa NBI 7 wa mahimuot sa nahitabo. Alang niya, dakong insulto sa ilang buhatan ang gihimo ni Caneza tungod kay gawas nga kilid kini sa ilang buhatan, duol pa kini sa provincial capital. Na-raid nga namin yung katabi ng City Hall, hindi naman namin nakikita itong katabi ng provincial capital kung saan kami nakatira. So nakakahiya naman. Tungod ini, nanganti ang NBI nga muhimo pa sila og dugang mga operasyon palibot sa mga government agencies labi na diha palibot sab sa ilang buhatan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka lalaki nga nagduwa og tong its gipusil kagabi sa barangay Kiot, Dakbayan sa Sugbo. Ang suspect misulod sa compound sa ilang panimalay ug namusil sa biktima. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Patay ang usa ka Alfonso Bayani alias June nga gipusil sa nag-inusarang mamumuno. Ang biktima nagduwa og tong its uban sa nag-abang sa ilang apartment sa Bayanihan Village, Barangay Kiot.
Misulod ang sospek og nangutana kung kinsa nakaila ni June. Human sa pagtubag sa biktima nga siya si June, gipusil kini makadaghang higayon. Lagi kiri uwa siya may nga ako mo June, bungto mi tanan, apil mi tanan. So may concert describe Di full helmet siya, gabunit. Nga di gyud mailan. Pero kanang gate niya ganyan sir, sirado na wala na. Dili kana siya sirado gani siya kanang gamay nga portahan abre gid permanente. Maabre ra. Kasud gid ang gigawas. Matud ni Llamas, wa siya makalihok dihang gitiunan sab siya sa armas. Sa wala pa mubiya ang suspek. Nabungol ko pagkuan ko. Di stopar, di ako tungod ko nako. Gatuogan ako, nya giapil murnya na ako apil nako. Ano na nako. Nako apil ko. Napil si ko nagtion pag gatuogan ako apil mo ko sila nako bugto di ba ni. Ang kapulisan blanko pa sa motibo sa krimen. Susihon sa kapulisan ang CCTV camera sa iskina aron mailhan ang mamumuno nga gituuhang ni sakay sa naghuwat nga motorsiklo. Nasa kauban katong suspect papaabot sa motor. Sir, na istorya din yung pamilya. Na istorya ng pamilya among ipangutan na uguan. Matos pa silang sa wala gini sa contract. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. News 5. Napalgan kagabi ang usa ka kalabera nga gisulod sa usa ka bag sa passenger waiting area sa South Bus Terminal. Nakitan kini ni Dennis Mabasa kinsa miabli sa gibiyaan nga bag aron sa pagsuta kung unsay sulod niini. Nakurat siya dihang iyang nasuta nga kalabera sa usa ka tawo ang iyang nakita. Matud pa sa kapulisan nga posibleng nahabilin ang bag ug ang kalabera gamiton niadtong adunay tahas. Uban sa kalabera ang estampeta sa Birhen sa Regla, kandila ug mga librito. Susiyon sa mga pulis ang CCTV sa terminal aron pag-ila kung kinsa ang nagbilin sa maong bag. Basta ko ilasan. Ugga na siya ba? Sa mga lang sa inisyal ni, posible ni nga kung sabi ni saya pa nagtas-tahas ang nagdala ning baga kay naa may librita nya na sa mga kandila. Nakumpiska sa mga sakop sa Provincial Anti-Illegal Fishing Task Force ang di mo menos 500 kilo sa nagkalain-laing klase sa isda nga ihatod unta sa Pasil kagabi. Luwan sa usa ka truck di karga nakumpiska sa task force ang 38 ka mga box nga puno sa isda diha sa barangay Kutkot, lungsod sa Liloan. Unom gikan sa 38 ka kahon ang kumpirmadong pinabuthan gamit ang dinamita base sa gihimong paghiling sa fish examiner. Matud ni Attorney Chad Estela nga mao'y OIC sa Penro, gikan sa Kawayan Masbate ang mga isda. Giuli rasab dayon sa mga otoridad ngadto sa mga tag-iya ang 32 ka mga kahon nga nagnegatibo sa dynamite test. As a standard operating procedure, amo nang gihatag sa charitable. Yadong milabay nga buwan, ingon ini ang karsada nga agian sa mga motorista matag adlaw dinhi sa Peace Valley habig sa Barangay Lahog. Ilang gireklamo ang lubakon nga dalan ug ang kadangog nini panahon kung mubunok ang kusog nga uwan. Ang aksyon dayon team mihimo dayon og lakang aron masulbat ang taud-taudang suliran sa mga motorista ug mga residente. Among nahinabi si Lahog Barangay Kapitan Hupito Tamurada kinsa mipasalig nga iya kini ipadangat ni Cebu City Mayor Michael Rama aron kini maaksyonan. Namaktikdan sa aksyon dayon team nga gisirhan na ang maong dalan. Kini tungod kay gisugda na ang pagpa-asfalto nini. Tungod sa gihimong hinalali nga aksyon sa gobyerno, daghang motorista ang mipadayag sa ilang dakong kalipay ug pasalamat. Indot lagi kung mag-uwan dinalapok. Katugong mapanayo ang mag-uwan daghan kung mga tumbada tungod sa lapok. Mayo na. Mayo. Sa una ubaon kayo. Kanya karon may na. Salamat sa nagpa-trabaho din eh. Apan kining usa ka driver, bisan tuod og nalipay, dako gyapon ang pagtuong nga gibuhat lang kini sa mga politiko kay nagkaduol na ang piniliay. Di na ta magresolve agi diri. Sa una batim kini dahan diri, nagugilibaong. Karon wala upside na ni. Upside lang. Nindot ay padagan. Pugi points sa atong kuan. City government sa. Happy na election. Ang aksyon dayon team mapasalamaton sa gobyerno sa dinalian nga paghatag og aksyon sa mga problema nga gipaabot sa TV5 Cebu.
Usa sa itong gipasalamatan si Mayor Mike Rama o sila hog Barangay Kapitan Jubito S. Taburada sa paghatag dayon sa pagtagad nining karsada nga libaong kayo sa una apan karon hapsay ug nindo tagayog kumikat kay ilalay yatagan sa pagtagad ang mga reklamo sa mga residente sa may Barangay Lahog ug sa Barangay Kalunasan. Alang sa aksyon dayon, Ed Cañete, News 5. Laing tulo ka mga pulis nga sakop sa Malabuyok Police Station gireklamo sa usa ka ginang kay wa tagda ang iyang reklamo batok sa laing pulis nga maoy gitudlong mipusil patay sa iyang anak. Ang detalye sa maong reklamo giaksyonan ni Ray Pasaporte. Panghulga. Mga bata nakakita. Si Nanay Gloria Aliusada, 59 anyos, nidangop kaganihang buntag sa regional nga buhatan sa kapulisan aron ireklamo ang tulo ka mga pulis nga sakop sa Malabuyok Police Station. Matod sa complainant, midangop siya sa police station aron magpablatter kay ilahang gamiton sa pagpasaka og kaso batok ni P.O. Diosdado Iran Jr. nga mao'y nipusil patay sa iyang anak nga si Genesis alias Roxanne nianang gabi sa Pizza 21 sa buwan sa Oktubre sa Barangay Poblasyon. Apan ang duty desk officer wa ni blatter kay matod pa sa inahan. Gipasanginlan sila nga naghimo-himo og istorya. Si Nanay Gloria ni pakita sa dalang spot report nga nisukol og nibunot iyang anak sa dala ning armas og suway nga namusil. Sa tulo ka pulis nga ning tubag sa alarma nga sila si P.O. Diosdado Iran Jr., P.O. Edward Villarte ug P.O. Jomar Gonzalo. Apan sa hulagway nga nakuha sa mga residente sa crime scene, ana pa sa hawakan ang armas sa napatay. Butang nga nakapahibulong sa inahan nga nisukol iyang anak. Matod sa inahan nga nakatawag pa kaniya ang iyang anak bisan kun sa marana kini og nakatug-an pa sa nakapusil nga pulis. Gani ang live-in partner sa napatay suway unta nga mitabang sa biktima apan gibadlong sila ni P.O. Villarte nga dili mo duol kay ilah kining tiwasan. Giangkon sa inahan nga aser sa swertres iyang anak og dunay pagkabadlungon. Nakapanawag pa na siya na ako, ma'am. Higda mo ko sa amuan, kakapoy kay akong lawas, di kalit og ring ang cellphone. Kuha sa akong kamanghuran yung nanawag ko sa Oksan. Roxanne na siya. Ma, gipusil kong Iran na. Tubag ko, ha? Nga naman, wala mo tinig, ma'am, na, Ano siyang kuha, mo itong, mo ako giatake mo, gasikog suka. Ang mga bata, kalma sa maka atong klaruhon. Kining nabutang rin sa komposisyon sa ni alarma, atong unit lang ipatawa. Oo. Para usa nila mapangutanan na to. Kay ana man to makuan kung basin day og dili magapareha ilang testimony nga sa siguro sa hitabo ba kung sa ilang kasulti magkalahi-lahi unya ba, so masin diha na to makita nga naay kanang inconsistent ba nga kuan kining statement nila. Unsa may report dayon nila na nimo atong pagkahitabo immediately after the incident? Nanawa din ako sir sa ikuan P.O. Iran na taybaw siya nga natin na pusilan. Tungod ini, daling gipangayuan sa PRO7 sa iyang report ang hepe sa Malabuyok Police Station aron pangayuan kini sa ilang official report kabahin sa hitabo. Gipasabot ni lawas nga dili angay balibaran si bisan kinsa nga modangop sa buhatan sa kapulisan ug gikinahanglan tagdon sanglit ang gihimo sa desk officer mahimong maimbestigahan ug mapasakaan og kaso. We will be directing Cebu Police Provincial Office to work hand in hand with our designated investigator sa regional investigation para mapahigayon gidayon nato ang dinali-dali nga investigasyon para makita nato kung sa gitinuod nga istorya. Ang habig sa biktima sa ginikanan makapresentar sila og ilahang mga ebidensya para masuportahan ang ilang aligasyon din tan-awon pod nato og unsa puy kasulti diri sa atong kapulisan og unsa puy ilahang kuwaon pod ang ilahang side para ang atong investigador nga gipadala gikan diri sa region o gikan sa province matan-aw, matuki og maayo o unsay tinuod yun nga nahitabo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hangtod karon nagpabilin pang blanco ang kapulisan kung unsay motibo sa pag-ambush sa usa ka customs official diha sa Dakbayan sa Talisay. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete.
Wala ba gyud mailhi sa Talisay Police Station ang suspisado nga miambos sa usa ka custom collector sa Mactan Airport. Giangkon sa hipi sa Talisay Police Station nga si Police Superintendent Hermano Malyari nga naglisod sila sa pagsulbad sa maong kaso. Matod niya nga hugot usab na mahayag ang biktima sa ambos nga wala siya kontra. Naglisod pod mi kay ang iya mang yung istorya nga wala gyud siya kontra. Ang iyang istorya sa kapulisan niya either personal or trabaho, wa gyud siya nahinumduman nga nakontra niya. Usa ka background check sa iyang mga kauban sa trabaho ang gihimo sa kapulisan. Apan ilang nasuta nga wala kini kabangi sa iyang mga kauban sa trabaho. Dili usab sila muto nga ang driver nga si Proto Bulyas mao'y tuyo sa ambush tungod kay bag-o pa lang kini nagtrabaho isip driver ni Gerardo Campo nga gituhuan ang target sa ambush. Siya gyud ang puntarya. Kay katong driver kuan mo to, dili man to mo drive siya man gyud. Giambos ang sakyanan nga gimanihon ni Bulyas sa duha ka wa may lingtaw nga sakay og motorsiklo didto sa Nunok, Talisay City niadtong Pitsa 4 nining bulana. Sakay nini ang iyang agalon nga si Campo ug lain niyang kauban nga si Pablito Hiraldis. Apan si Bulyas lang ang naigo sa iyang buko-buko ug giatimat makaron sa tambalanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Sugod kagahapon gipangdakop sa kapulisan ang nalambigit og swertres sa dakbayan sa Talisay. Unom ka mga tawo ang nadakpan gikan sa nagkalain-lain nga lugar samtang ang uban nga nakamatngon sa police operation nanira. Giaksyonan ni Ray Pasaporte. Unom ang nadakpan sa Talisay City Police sa operasyon nga ilang gilusad kagahapon sa hapon ug kagabii batok sa illegal numbers game nga swertres. Upat ka barangay ang girunda sa kapulisan nga naglangkob sa barangay Tabunok, Bulacau, San Isidro ug poblasyon. Nadakpan sila si Kim Hemes taga Lagtang, Ilya Hidukos, lumad nga taga Digos City, Davao del Sur, Ninya Cabrera, taga Sitio Mananga Uno sa barangay Tabunok, Miralin Modiluso, taga Cantaw Naga, Richard Labaho taga Lagtang ug Julian Barira taga Tangki. Ang pagpanakop gihimo agig tubag sa hagit sa mga barangay kapitan sa Talisay City kang Mayor Johnny V. De Los Reyes sa pagukod sa illegal nga swertres. Na sugdan mo gud katong naay reklamo ang mga barangay captain nya atong giimbestigahan kung unsa katinuod tong ilang impormasyon dayon gi-validate dayon gi-check na to kung legal ba siya or illegal. Matud ni Malyari, daghan paunta ang madakpan kun wa pa nakamatikod ang uban sa ilang gihimo nga police operation. Ni nakapaunta to sunod nga unsa na naka-text siguro, so ang uban nagsira na, so wala na tayo naabtan. Dugang operations batok sa illegal nga swertres himuon sa Talisay City Police. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka computer technician ang nakuhaan og high-powered firearm ug mga bala sa mga sakop sa SWAT. Naabtan pa sa mga pulis si Jake Aleman nga nagbitbit og KG9 submachine pistol diha sa V. Aranas Extension sa Barangay Dulho, Fatima. Gingon nga nagpabuto siya sa maong armas hinungdan sa pagresponde nila sa maong alarma. Depensa sa dinakpan na nga nailog lang niya ang maong armas gikan sa duha ka lalaki nga nagsakay og motorsiklo nga mausab ang nagkarnap sa iyang motorsiklo ni adtong Setyembre 11. Iya sab gihimakak nga siya mo'y nagpabuto og armas kun dili gipusil siya sa laing kauban sa iyahang giilugan og armas. Grubing mi ba niya naka-receive tawag sa concern kasi taga Biranas nga nalagi ko ni nagpabuto. Sumoto nga pag-receive na mo among gi-validate sa suod dito. Among gi-search ang interior portion. Moto nga meron na mo nakitaan nga isang gadag armas. Mamong siya gi-advise nga to lower down his firearm mamong ma-intigs buwang armas. Nagibirahan ko nila, buntagan ko, toyo ko layo. Pagkabot ko sa balay, sila, nasibat sa mo to sila, nagbot. To surrender na ko, nagadihan nila ko sa posisyon. Nailhan na ang suspect sa pampaglabni ug bag sa may SRP nga miresulta sa kamatayon ug pagkaangol sa duha ka biktima. Samtang giangkon sa hepe sa Talisay City Police nga dili sayon ang pagpanakop sa illegal gambling machines. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Alang sa Talisay City Police Chief, mas sayon ang pagdakop sa illegal nga swertres kaysa illegal nga gambling machine.
Matod ni Police Senior Superintendent Hermano Malyari nang inahanglan pa og search warrant ang pagdakop sa mga muli-muli og video karira. Ang operasyon sa illegal gambling machines kasagaran na naasulod sa panimalay og dili sayon nga sudlon sa mga pulis. Midugang si Malyari nga ang ilang kalampusan sa pagpanakop sa illegal nga sugal anaa sa pag-abag sa komunidad nga mo'y mihatag kanila og impormasyon. Karira muli-muli na maulagi na po maglisod po tao say kay naasod gyud sa balay nya mo tong naghangyo po mi sa community sa mga barangay officials nga tabangan mi pag-locate. Then ipare na mag-traffic investigator. Samtang kasong robbery with homicide ang ipasaka sa Talisay Police Station batok sa mga suspect nga naglabni og bag sa SRP niya tumilabay nga si Mana. Usa ang patay samtang usa ang angol diyang natumba ang mga biktima luwan sa motorsiklo. Pinaagi sa hulagway na ilhan sa mga biktima ang hitsura sa suspect nga sagad mo operate gikan sa siyudad sa Naga hangtod na sa Sugbo. Dahil nata og kaso na kapuha mi og picture na sa suspect niya among gipakita sa biktima iyang na-identify nga maoto niya na gipreparar para ang mga dokumento. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Karong hapon, posibleng makadawat na sa ilang mga tagsa-tagsa ka financial assistance ang mga nasunugan sa Sitio Nava, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Ang report ni Leslie Caminade Vistil. Moabot sa 570 ka mga individual, kun 150 ka mga pamilya ang apektado sa sunog nga miigo sa duha ka mga sitio sa Barangay Mambaling ning syudad. Sa maong hitabo, 53 ka mga panimalay ang hingpit nga naugdaw. Ang Department of Social Welfare Services una nang miapod-apod kagahapon og starter kit aron sabdo nay magamit ang mga biktima. Hopefully, og mahuman na itong process karon makahatag ta sa financial assistance. Nagsugod naman tag-release gahapon sa atong starter kit. Muhatag sa taon niya sa ilang take-home. Ang atong housing, mo-coordinate sa DWOP. Si City Administrator Dr. Lucille Mercado miingon nga sa pagkakaron ila pang gipahigayon ang paghawan sa dapit aron masugdan na ang reblocking sa area. Kung mapatuman na kini, ang balay nga tukuron sa Samara ang gidakon sa mga balay nga ana sa Barangay Lorega. Kahinumduman nga niadtong miaging adlaw miulbo ang dakong sunog sa Sitio Nava, Mambaling. Pagkakaron ana pa ang mga biktima gipahimutang sa Mambaling Elementary School. Ang basic principle na itong reblocking is that ang katong mga balay nga naa sila, kinahanglan naagad sila access sa road right sa ilahang atubangan. So if you notice, ibak-to-back bito na itong mga balay, nga sa ilang atubangan agyudan, so both sides, so mabutangan og daan. But that can only be done after reblocking. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gidismiss sa COMELEC ang election protest ni kanhi Congressman Tomas Osmeña batok kang Mayor Michael Rama. Ang election protest kabahin sa malibay nga local elections, di napildi si Osmeña ni Rama og kapin 7,000 botos. Sumala sa desisyon nga pinirmahan ni COMELEC Presiding Commissioner Christian Robert Lim nga mas labaw si Rama kay ni Osmeña. And it was not fair for them to keep on telling they're coming back, they're coming back, they're coming back. They're coming back. Now, the decision really is a manifestation that we have been vindicated. And our stand always with the party, Team Rama, that we won and he lost over me. Nagagad na lang karon ang Cebu City Government kung kanus adjud hingpit nga sugdan sa Department of Energy ang ilang pagpanakop sa mga illegal nga LPG refillers sa syudad. Si Leslie Caminade Vistil sa report. Base sa nasabutan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Department of Energy mo'y mangulo sa maong operasyon tungod kay sila man mao'y head sa Task Force Butane. Si Konsehal Dave Tumulak miingon nga base sa ilang nasabutan nga ang LGU mo'y muhimo sa information drive, samtang ang DOE, PNP ug DTI mo'y muhimo sa pagpanakop. Dili ta magpaabot sa DOE. We urge them to enforce the law. We requested them to kaning mga ato ang alleged distributors, suppliers on LPG to follow the safety standard.
Gipadayag ni tumulak nga hangtod ning oras wa pagimikuhag permit sa City Hall kalabot sa pagdumalo og refilling stations. Karong hapon magtagbo og balik ang DOE, DOST, DTI ug kagamhanan sa dakmen sa Sugbo. Okay, we cannot jeopardize the safety sa public. Okay, sila may concerned agencies such as the Department of Trade and Industry, the Department of Science and Technology, ang kining DOE. Mora man na ang kaluwasan sa publiko sa paggamit. Mapasalamaton sab si Mayor Michael Rama nga mitabang na sa mong Task Force Butane si Police Regional Director Prudencio Tambanyas. Buot sab sa mayor nga masugdan dayon sa labing madaling panahon ang pagpanakop sa mga illegal nga refillers aron malikayan ang mga posibleng kadaot nga hatod niini. It cannot be just the city, and it being a national law, the more that the Philippine National Police being a national body with local involvement will have to be involved. And I commend Regional Prudence Banyas to be on board on this task force. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada-Vistil, News 5. Regional Office sa National Bureau of Investigation gipasidunggan sa usa sa mga nag-una nga buhatan sa NBI tibuok nasod. Ilang tahas karon mo ang pagpangita sa mga shabu laboratory sa rehiyon. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Niadto lang Nobyembre 13 nadawat sa NBI Region 7 ang award nga Best Regional Office sa Tibok Nasod atol sa ika-79 nilang anibersaryo. Mapasigarbong gipaybaw ni Attorney Ricardo Diaz nga sila mo ay top performer sa tanang NBI offices ug sila sab ang number 1 sa upheld cases. Nagpasabot gini nga ang tanang kaso nga ilang gipadangat sa piskalya miabot gyud sa korte. Mitala sab ang ilang buhatan ug zero backlog. Hindi namin iniiwanan yan, iniimbestigahan pa yan. Pero once na magsobrang 1 year yan, it becomes a backlog. And that is one of the templates sa pagdidetermine ng best regional office. Dito sa amin, wala kaming kaso na older than 1 year. Gipaybaw ni Diaz nga doon na sila'y mando gikan sa National Office nga hingusgan sa bang operasyon batok sa iligal nga droga sa rehiyon. Bisan sa kakuwang sa ilang mga agent, andam silang mutabang sa PIDEA o PNP sa ilang kampanya pagsumpo niini. Tinguha nila nga sutaon kung asa nahimutang ang mga shabu laboratory sa Region 7. Awa ng Diyos, wala naman kaming mga masamang kuwan sa community. Hindi naman kami kinamumuhian, sabi nga Tagalog, ng ating community dito sa Cebu. That is why we now have time to concentrate on illegal drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Agig simpatiya nga naitabo sa pagpamomba sa Paris, France, gibag-o na sa provincial capital ang ilang suga nga makita diha atubangan sa Capitol Building. Ang asawa ni Governor Junjun Davide mo'y nakaunahuna nga butangan og colors blue, white and red nga suga ang dome sa Kapitolyo. Kini agig pagpadayag sa kasubo nga gibati sa Sugbo ngadto sa mga biktima sa Paris nga mikalas og daghang kinabuhi atol sa terrorist attack sa milabayng semana. Si Davide una nang nipaybaw nga dako og utang kabubuton ng Sugbo sa French government tungod sa relief operations nga ilang natabang dihang miigo ang bagyong Yolanda duha ka tuig na ang milabay. Nagpaabot ang DPWH Region 7 sa report sa Office of the Building Official sa Dakbayan sa Sugbo kabahin sa kalapasan sa pagtukod sa SMC side sa SRP. Matod ni DPWH Regional Director Ador Canlas, ang report mo'y ilang basihan unya sa desisyon sa nahimong kalapasan. Ilang nakita nga nagkuwang sa acceleration and deceleration lane ang SMC side nga require karon sa pag-merge sa traffic ngadto sa main road. Nagkuwang usab sa 8-meter setback nga require sa pagtukod sa building nga mi-encroach sa area sa alang sa highway. Sa mitukod sa mga building sa maong lugar, ang SM lang ang wala mutuman sa ilang gipahibalo nga requirement. But we just found some violations as regards the provisions of the building code. But we have conducted joint service together with the SM, with the city District Engineering Office, and those findings will now will form part of that report, which we will be submitting to the Office of the Building Officer.
Happy day kaninyong tanan ang mga igsoon. Dakong buhi ang tagline sa Department of Tourism nga it's more fun in the Philippines dinhi sa Sugbo. Gani napamatud-an kini tungod sa mga nagkadaiyang tourist spots nga makita sa mga nagkadaiyang lugar og suok sa Cebu. Usa na niini ang mga nailang waterfall sa Sambuan. Karon bag-o lang midonate og mga signages ang Smart Communications sa maong lungsod aron imontar sa mga gianan patighog sa mga lugar kung diin nahimutang ang mga breathtaking views sa mga waterfalls ug sa ingon sayon na lamang kining pagatultulon sa mga turista. Nabantog na karon ang lungsod sa Sambuan tungod sa ilang mga nagkadaiyang water spots sama na lamang sa naila nga waterfall sa maong dapit. Gani, kapila kini mag-trending sa mga nagkadaiyang social networking sites tungod sa mga maanindot nga photoshoot sa mga turistang musudong dinhi aron masinati ang talagsaong kaanindot niini. Ang Aguinid Falls, Hidden Falls ug ang Dao Falls pipila lamang kini sa mga breathtaking waterfalls nga kanimo musudong sa panahong mobisita ka sa Sambuan. Tungod niini, ang Talk and Text usa ka value brand sa Smart Communications midonar og mga reflectorized signages ngadto sa lungsod sa Sambuan alang sa mga nagkadaiyang waterfalls sa maong dapit. So this is a symbolic representation. It's actually very big. This is only a symbolic representation of the actual signage. Ang mga signages dakong tabang ngadto sa mga turistang muadto sa maong lungsod aron dali nilang matultulan ang mga lain-laing waterfalls. Ang Sambuan adunay napulo ka mga waterfalls diin usa niini ang nabantog na karon nga mao ang Aguinid Waterfalls. Ug moapat na langkob sa atong live news karong hapon. Hangtod ugma mga igsoon alang sa walay katapusang mga chikas o panikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkwat Serag ang atong word of the day nagkanayon. Kung magbuwag mo sa imong uyab, pangayo itayog separation pay. Kapoy bayag overtime, sigig text niya sa una. Diba? Agay! Na. Pait. Ikaw pa'y gibuwagan, ikaw pa'y pangayoog separation pay. It works both ways, actually. Kung dili, tagaan mong separation pay, asam siya mo dangog. Sa labor. NLRC. Dole, NLRC, dole. No. JP lang kwatsera. Well, it's always like that. When you're in love, you do things okay. na ay na lang nindot. Ay na lang pangayo. Ikaw gid JP. Move on. Spark. Mga to mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!